Next Sunday, nanatay kuryente kay limited mo po ning ato ang battery. Gitsatan ko ni Janice nga pastor wa ra ba to na charge kaayo. So hopefully mahuman lang ni. So ato ta paminaw ta diretso sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Sa walay paglangay atong ablihan ang atong mga Biblia sa Luke chapter 22 verses 35 to 38. Luke chapter 22 verses 35 to 38. Lucas 22. Unya bersikulo 35 hangtod sa 38. Ano ta? Lucas 22, 35 hangtod sa 38. Manindog ta mga igsoon. Kinangit-ngitan kayo, no? Sige lang, padulaan lagi na. Unya, maingon si Jesus kanila sa dihang gipadala ko kamo. Ni kaniadto nga walay dalang puntel, ubag o sandalyas, may nagkulang ba kaninyo? Wala gayud, mitubag sila. Apan karon, maingon si Jesus, kadtong adunay puntel, ubag, kinahanglan magdala niini. Kadtong walay espada, kinahanglan nga ibaligya niya ang iyang pupo ug ang halin ipalit og espada. Kay sultian ko kamo nga ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, gitipon siya sa mga kriminal, kinahanglang matuman dinhi kanako. Kay ang nasulat, bahin kanako, nagsugod na pagkatuman. Verse 38, ang mga tinunan mingon, tanawa Ginoo, ani ay duha ka espada, o mitubag siya, igop na kana. Amen? O mitubag siya, igop na kana. Magampo na ta? Ginoong Dios nga labing gamhanan, magpasalamat kami kanimo sa bisan unsang sitwasyonas kinabuhi. Bisan unsang kahimtanga, O Lord, tungod kay ikaw man ang Dios nga nagbuot sa tanan. Lord, walay makababag ug walay makapugong sa among pagsimba diha kanimo. Ug nag-ampo ko nga ang gahom sa imong mga pulong mo trabaho sa kada kinabuhi namo, Lord, ug mahimo kining magbag-o namong tanan. Tungod kay di mi kasimba kanimo kundi mabag-o ang among kinabuhi. Salamat kay Lord nga karong adlaw tin-aw kayo ang imong pagtudlo, pagbadlong, pagtulid, pagdasig ug pagpalig-on kanamo. Pinaagi sa imong kaalam ug sa imong mga pulong. Salamat Lord nga walay kaugalingong kaalam ni human emotion Lord nga masagol sa imong gahom karon. Ug salamat Ginoo nga kining dapita ang imong presensya nagtabon sa kada usa namo. Walay makaikya sa imong pagpanalangin karon. Among ipangayo, Lord, na mabuhi kaming tanan, pinaagi sa imong mga pulong. This is our prayer in Jesus' mighty name. Amen and amen. Magapanglingkod ang tanan, mga igsoon. Sige, kanang ilabi na katong naa sa gawas, no? Focus gyud ta og ayo mga igsoon tungod kay medyo kaayo nato ang word ni Lord. Sinakit ang ingani no, burn out, like kuryente. Unya, dili lang ni siya mauray mahitabo sa umaabot ng mga panahon. Dili ra ni. Karon apa may charge. Nigabot niya sa panahon kay wa na gyud signal. Wala na communication. Now, katong nagmonitor sa mga event karon sa kalibutan, kabalo na sila unsa ka kuyaw na ning panahon na. Munang di na sila magaluag-luag sa ilang pagtuo sa Ginoo. Amen? Di gyud ang ayang magluag-luag na sa atong pagtuo diha sa Ginoo mga igsoon. Karon ang sayo nga panabot or pagsabot mo resulta sa sukwahi nga pagkinabuhi. O yon? O yon tana? Ang sayop nga pagsabot or panabot mo resulta sa sukwahi nga pagkinabuhi. Dingon diha mga igsoon sa English nga misconception leads to wrong application. Pag mali daw ang imong masabtan, sayop ang imong pagkinabuhi. Pag pakyas ka sa pagsabot, ang imong pagkinabuhi automatic sayop.
Tanawa, kaniadto gitudluan taglabihang daghanang tradisyon, tuo-tuo, maunang maopoy atong nasabtan o mao atong ikinabuhi. And ang tinuod mao ni, pag insakto ang imong madawat, mainsakto pod ang imong pagkinabuhi, pero ang imong huna-hunaon nga pag insakto masakitan gyud ka. Labi na kung sayop imong pagkinabuhi. Sakto? Masakitan gyud ka kung kamatuoran or sayop, sakto mga pagtudlo diha sa kamatuoran ng igsoon kung hiwi imong pagkinabuhi. Sigurado gyud na. Sigurado gyud na mga igsoon. So, sa to ang sayop nga panabot mo resulta sa sukuhay nga pagkinabuhi. Misconception. Misconception leads to wrong application. Bantayin nato ni kay kita ra ba usog kayo tang maghubad-hubad ra ato ang kaugalingon ba? Na may nga ta kukir ni kaniingon mangod diri sa bersikulo. Sa Bible, ang mga disipulo ni Kristo inigamit ni Lord o inig makigsulti magtudlo si Lord kauban ang mga disipulo, mga sumusunod ni Kristo o ang mga Saduseo, Pariseo, kung naani sila nga present, ang presensya ani mga relihiyosong tao pero di sumusunod ni Kristo. Makuwali si Kristo gamiton niya ang parable. Tinago ang kahulugan. Pero kung ang iyang tinunan, iyang ditsoon og sulti. Iyang diretsoon og sulti. Basta iyang tinunan. Now, timan ini, nga sa Bible mabasa nimo nga bisag tin-aw ang pagtudlo ni Jesus, ang iyang mga tinunan galibog gihapon usahon pagsabot. For example, si Lord nagpakaon ng 5,000. Ang iyang mga tinunan naglibog paghihapon, nangaguol paghihapon kay manong wa man taga-dala green house. Manong wa man taga-baon nga daghan kung sobra, di ba? Galali sila dito sa kayat. Kung usa man inyong gidala nga daghan man to, yapil ang tatong ulos litson. Samtang dito sa sa bungkod sa mga olibo nag-ampo ang atong Ginoo. Nipakita si Elijah o si Moses. Si Peter wa kasabot ningon siya sa Lord magtukod ko tulo ka balong-balong o sa imuha o sa ka Elijah o sa ka Moses kay wala makasabot sa panghitabo. Sa pagpanghugas ni Lord sa tinunan ni Pedro, Lord ay kong hugase. Pagkat na mo sila magpahugas. Itugangan na lang. Ningon si Lord niya, kung di ka na ko hugasan, wa kay labot na ko. Ningon si Lord, no, di lagi ko magpahugas. Then ningon si Lord, di pa kakasabot ka ron, makasabot raw niya ka. See? And daggan kayong mga nagkaingon-ingon nga sitwasyon din sa Bible, mga igsoon. Tungod kay wala sila gayud makasabot. At the time nga nagpalaya sila demonyo niya, di man mulayas ang demonyo. Ang inahan sa bata nga gidemonyohan niya ato sa Ginoo, Lord, dito ko si mga tinunan, di sila kapalayas, Ginoo. Unsa itubag sa tong Ginoo? Nilingi isa siya mga tinunan o tingon siya, magsigil na lang kukuyog ninyo. Amen? Because kining tao nga di pa kasabot, di na kastand sa iyang kaugalingon. Kinahanglan siya na imugiya kanunay, na imuuban niya kanunay, na imo, ikaw ra. That is why nindot po ni mga anak na biya ginikana. Kay kasabot na sila. Anay bata din ari siya, nihangyo siya, pastor, ani kumato. Ano man? Si mama, si papa, si ati, wa sila sabay. Si Lula rin na. Diri siya natulog gabi, parang chapter. Nangita siyang mama diri sa church. Nakawa mas ara diri tulog. Asam diri si ara. Ato bisa mo tapat. Ay bata ani. Na? Gibiyaan no. Basahin ana mga igsoon. Mulambo ka mas mudlawom ang imong panghuna-huna kung biyaan mo ginikanan. And that is why nagsugod og kasabot ang mga tinunan sa dang gibiyaan na sa atong Ginoo. Diha na sila nagsugod og pagpanglihok. Amen? Basit og next week, mauli with Negros. Wa ko may kabalo og mga
Pila may ka-weeks dito. Basin lang ko na siya. No? Yan na may ubar nga di ko musimbaron kay lahi na yung mabali ra. Adi ko musimbaron kay si Bere mo muwali. Adi ko musimbaron kay si Rere. Adi ko magpili-pili. Tamo magpili-pili, magulali. Magulali yung ipangita dili Ginoo. Klaro ana? Naapa mo? Sa mo itong ulion, mga igsuon, naroon nga, banding taon na yan ng iyang mga apo, kayo maklase na, bisan pag-unsa ka emergency, maglisod na magsibat. Amen! Salamat kayo, nagapaminaw pa mo niya. Masayok ang pag-aplikar. Gitarong pag-explain sa professor, sa teacher, ang solution sa solving problem na ay solution gibutang. Process na tutbutang. Nya kung masayop ka o paminaw, masayop ang imong pagsabot. Imbis bangus nga ipatuwa, gisinigang nimo. Nya pareho ra ng bangus, pastor, pareho ra pong may kamatis. Pareho ra pong sinabaw. Tinuwa lagi ang gisugo, di bangus. Dili sinigang. That is why maminaw tag-ayo karon sayo nga panabot or pagsabot mo resulta gyud na sa sukwahi nga pagkinabuhi. Misconception ba? So, sa katapusang mga higayon sa tong Ginoo before siya gidakop o gilansang sa cross, mauni ang atong gibasa karon. Seryoso na ni. Tinud-anay na gyud ni. Ay no, tinud-anay magyud ang pagtudlo sa tong Ginoo. But katapusang mga kapanahonan before siya malansa. Ingon ang 35. Mingon si Jesus kanila. Sa dihang gipadala ko kamo kaniadto. Because there were times in chapter 10 nga gipadala niya ang iyang mga tinun-an. Nya iyang giingnan, ayaw mo pagdala bisag unsa bag, balon, bakos, sandalyas, extra. Ayaw mo pagdala-dala na. Nga naman, ang purpose ni Lord ato nga time, kay samtang ako nagpadala ninyo, kauban ko ninyo, why makulang ninyo. Amen? Amen. Isa ninyo, dire, mapilog sundalos gobyerno, o niya, ikaw musildo si mong kaugalingon, ikaw palitog, pusilog bala. Wala. Kisa may nagpadala ni mo ang gobyerno, sa ang gobyerno may muhatag ni mong sweldo, pagkaon, bala, hazard pay, tanan. So, ningon na nga itong Ginoo, sa una niyang pagpadala sa inyong pagpanglakaw, ayaw mo pagbalon bisan nun sa ako'y bahala. Ug asa mong balaya mo adto, ug dawaton mo, pagpundo ng balaya, kay mo na akong gamiton nga mo provide sa imo nga. So, wala sila nakulangi. Gipangutana sila sa atong Ginoo, sa dihang gipadala ko kamo kaniadto, nga walay dalang puntil bag or sandalyas, may nagkulang ba kaninyo? Wala gayud, mitubag sila. This time, giingnan na sila ni Lord. Because aning nga time, biyaan na sila. I mean, physically. Nadili na nila makita, physically. Kaya nga itong Ginoo, mubalik naman nga ito siyang mahimayaong trono. Amen? So, niingon siya sa verse 36, apan karon miingon si Jesus, kantong adunay puntil ubag, kinahanglang magdala niini. Kadtong walay espada, kinahanglang mag-ibaligya niya ang iyang kuko o ang halip ipalit og espada. Na ay word diha nga espada, na ay butang nga gisgutan. And mabantay ka, imo ning ilhon og ayo, mo bitaw mga igsoon ang problema nato sa atong pagbasa, wala tay tinguha nga magkat-on. Ang ato lang tinguha mao magbasa. By God's grace, nag-ampo ko sa Ginoo before mahuman ang June, mahuman sa napagbasa ang Bible since January. Because, hopefully, sa usa ka tuig, kaduha nga mahuman. Kamo, sa may panganday yung mahuman ang tuig. Mahuman lagi ng tuig mga igsoon. O niya, na-espada din gisgutan. Niya, makaingon ka, unsa ka, dako ang importansya aning espada nga, ug naa kuno kay kupo ipabaligya kay ipalit og espada. Notice na in the Bible history paminaw kanang tanang tao kinahanglan gyud kaayo niya walay lain ang kupo.
Sa iyang pagpanaw, wala siya'y balay, tago lang siya bato, dito siya matulog, magtabon siya siyang kupo. Lahi ni katong puti or katong taas nila nga suot, kanang kupo katuning og sa ato pa na karon Amerikana o ato sa Russia ang ilang Amerikana abot diri sa el. Masya itawag og kupo. Og maunay pinaka-importanteng butang sa usa ka tawo. Niingon gani nga kung dunay tawo nga labihan ang iyang panginahanglanon unya iyang iprenda ang iyang kupo before mosalop ang adlaw, ihatag og balik ang iyang kupo, makabayad siya og dili. Kay mo na pinaka-importante niya sa iyang pagpahulay nga naa siya kupo. Panalipod nga dili siya matukog, mapaakan og mga mananap nga ihalas, mga igsoon, mananap nga kananga ang poisonous kayong laway, panalipod sa kabugnaw, panalipod sa abog, or iyang kataguan, mga igsoon. Pero dinhin ko si Lord, kung naamoy kupo, ibaligya kay palit og espada. So automatic nga musingkin dayon sa una-una sa tao nga kung espada ang isgutam pinatyanay gini gubat gyud ni. Ingana ta. Ingana mo na una sa tao do na dayon siya gitawag og personal intellect nga i-interpret dayon niya ang iyang nadawat nga information base sa iyang kaugalingong kaalam. That is why ang iyang pagkinabuhi nagkamali-mali. Kaya naaman, ingon ang Proverbs, ang tao nagtuo nga ang iyang isubay insakto sa kaunahan kalaglagan di ay. Na may usahay mo kung natang mauna ni pero di ay mao. Now notice, tingon si Lord, ibaligyan niyo yung kupo, ipalit espada, ani nga time, gihatagan ni Lord o kanang mas gibugaton ang panginahanglanon sa espada kaysa sa kupo. Kaya ang sumusunod ni Kristo, labi na ang mga disciple, naghuna-huna magyud sila nga si Jesus mahimong hari literal sa Israel. That is why need siya sundalo. Kung sa may hinagiban sa saan sundalo ka nato dili M16, espada. No? So ilang una hapit na gini siya maghari. Unya, masabta na tagayo nga makatawa na lang kang dito. No? Ingana ang bugo. Amen? Walay usa nato mga igsuon nga makaingon tang maalamon na kita. Wala. Now, bisan kami magwalalay sa pulong sa Ginoo. Muna nimo kaampo gyud ala tuod Lord nya. Susi unsa kuning original nga gisgutan na ni. Paminaw. Yan, ingon niya mga igsuon. Sa verse 37 sultian ko kamo nga ang bahin sa kasulatan nag-ingon gitipon siya sa mga kriminal. Kinahanglan matuman dinhi kanako. Kay ang nasulat bahin kanako nagsugod na pagkatuman. Giprophecy na manggod ni daan. Mo ni iyang gisulti ngadtos tinun-an. Nga ang gitagna na mahitabog sa ako mahitabog yun ni gani nagsugod na. Tan-awang verse 38. Ang mga tinunan mingon, tan-awa Ginoo, ani ay duha ka espada. O mitubag siya igo na kana. Dinhi ang gitawag og misconception na hitabo. Ingon siya, ningon ang mga tinunan, Lord, may duha ka sundang, may duha ka espada. Ang wala ni nila masabti, ang giingon sa Ginoo, igo na na. Igo na ka na. Muna wala nila nasabti. Kaya ang ilang una-una, basin mo palit patagdugang pang espada. Oh, sakto ra dai ni kini man si Lord nga sakto ra ning duha. Wala nila masabti ang giingon ni Lord igo na kana. Ingon man sa dito sa English, that's enough. Og muhunong lang ta diha kay surface raman pangibabaw raman. Panit lang ang atong nabasa. Mura lang ta kuwata kakaon sa pizza, ang karton ra atong nakit-an sa pizza. Samtang nagbasa ka ani. Ang giingon diri ni Lord nga igo na kana, dili ang gidaghanon sa espada duha ba or daghan pa. Ang gipasabot ni Lord diri nga igo na kana, ang ilahang panguna-una nga sa kanunay ragyon, wa na mao. Wa na mao. Dinhi sa atong kinabuhi mga igsoon, dunay tupulong ni Lord nga nag-ingon sa imuha igo na kana. Kanang imong pagpasulabi sa kalibutan, igo na kana, igo na na, undangan na na. Kanang panguna-una na ito, nga ito rang kaugalingon, igo na kana, undangan na na. Kanang salapi, kanunay ang atong ginapalabi, igo na na, undangan
mali ang, sige na kang gatanaw, gahuna-huna kag maot sa bang tao, igo na ka na. Tungod kay si Pedro o kayong mga tinunan, sayok, misconception manila ang giingon ni Lord, igo na ka na. Pag abot sa unahan, ni abot nas Judas, ni Kis. Ingan ang Proverbs, pagbantay sa halok sa kaaway. Tama mga batanon? Ug di ka nimo magbantay, kana ra ba nga Kis, mao na imong hilakan sa maabot. Kaya kinsa tong ni Kis nimo, mao ra ba gyud grabe magpasakit sa imo. Amen? Now, si Judas niabot dayon, Lord, mayong gabi eh. Yung mga taong palami-lami, mga tubang si Mohot, pagbantay nyo ka na. Unya, nakigsabot na siya sa mga pangulong pare, sa mga kadakuan, o kinsa ng akong hagkan, mauna siya ang inyong dakot. Nya, niabot tayon ang mga kaparian, nang gawas dito sa mga hagunoyan, nanagok na ba kay hagunoy dito, no? O niya, nagdala dayon sila o kanabitang kabantay mo magdakop o bitin mga igsoon nga naarakas layo na ay stick o niya na ay murag clip na ay murag clamp nga ipapaak sa imong hawak layo ra ang gadakop ni mo murag ba ka ng buang-buang nga tao nga di na mapugngan nigdakpon siya kay nga naora yung hawak kumpitan yung hawak deras layo ang gagunit mao na ilang ipong dara. Gadala sila bunal, espada, bangkaw, gadala sila sundalo. Ilag yung gisecure ang atong Ginoo. Pagkakita ni Pedro mga igsoon, ibot dayon siya sa iyang espada. Unya iya dayon gitigbas ang sulugoon sa pare og naabis ang dunggan. Amen? Ngano ka nga dunggan man siya. Ako ra ba gyud nakita mga igsoon nga kung tuhon si Pedro gaatubang siya sa iyang gitikbas wala ang maputol nga dunggan. Pero ningon mang Bible tuo sa to pa pwedeng nagtalikod ang iyang gitikbas. Gawa siguro kung walhon siya. Nyari sa tuo na samad kana pabor na pero tuhon siya niya nagatubang yung gitikbas. Giingana siguro niya pagtikbas. Dili dire. Nakuha na to. Magbantay gid mo. Kaya na yung mga taong magnisis imo tubangan, nagtalikod mo, tikbason ka. Bantay kita. Bantay lang yun. Pag inigwala na ka diha, ikaw may isgutan, anak. Itawag na siya libak. Kana likod bak. So, gitikbas niya ang dunggan mga igsuon. Dinhi na nato makita ang misconception. Padayon ta, Luke chapter 22 verse 47 to 53. 42. Luke chapter 22 verses 22, dili 42. 22 verse 47 to 53. Tanawa ra gani. Samtang nagsulti pa siya miabot ang usa ka panon sa mga tawo. Si Judas usa sa 12 katinud-an naguna kanila og miduol siya kam Jesus aron paghalok kaniya. Lano? Ang dako nimong kaaway mga igsoon dili na naas gawas. Kana gyud imong sakop. Sakop man si Judas. Amen. Kabantay ka mga igsoon o nay problema sa ubang tawo, kaya na. Kaya na. Pero naasakop sa imong pamilya ang mo aksyon o mo aksyon na ganig sukwahe. Kana mo mas grabe gina kabukaton mga igsoon. Ingon ang 48. Apan si Jesus mingon, Judas, budhian mo ba di ay ang anak sa tao pinaagi sa usa ka halok? Ha? Ngano nangutan na si Lord? Budhian mo ba di pinaagi sa usa ka halok? Ngano man? Kining
halok sa mga Hudyo mga igsoon, ilan ning gitagaan kabug-aton nga himuon nimo ni pagpakita ang imong hagkan mas gimahal pa nimo kaysa sa imong kaugalingon. Amen? Sa kasal, pag ingong you may now kiss the bride, it means ang lalaki nagmahal pa sa iyang sa babae kaysa sa iyang kaugalingon, o ang babae po nagmahal sa lalaki kaysa sa iyang kaugalingon. Muna mugtuwa ng kiss-kiss dahil, makis ako, bi. Makis ako. Nikis yan ni Moron kay Hoybes. Pagka Bernes, lahi mo ko riyang gikisan. Sabado, lahi na po. Amen? Ayaw mo. Masaga dahil pakis. Uy. Dahil pala paminawan na yung ayo. Ningon ang ginukisan mo ba di ay? Ubudhi ka. Gamito ni mo ning halok-halok sa pagbudi nga ang paghalo pagpakita maning nga mas gihigugma pa nimo sa imong kaugaling kaysa sa imong kaugalingon ang imong gihakan. Imo ko budian anak mo ni gisultis tong Ginoong nga igsoon. Sunod. Unya sa dihang nakita sa mga tinun-an ni Jesus nakauban niya. Asan ko? Sa diyang nakita sa mga tinun-an ni Jesus nga kauban niya, kung unsa ang mahitabo, miingon sila, Ginoo, tikbason ba namo sila? Sabi ni Lord, nangaihisog. Kabalo mo mga igsoon, literally, wala gyud tay mga espada ang ipanggamit, ani no? Pero sa atong kasing-kasing aton ang ipatay ang tao. Because, ningon si Lord sa Exodus chapter 20, ayaw pagpatay. Anak nga sugo, gipasabot anak, hatagig balyo ang kinabuhi. Once mo wala na nimong tagaig balyo lang ang kinabuhi ka ng tawhana, ipatay naman na nimo. Patay naman na siya. Ningon dire, sa verse 50, ug usa kanila mitigbas sa ulipon sa Pangulong Pare, isa may pangalan na si Marcos? Na? Dire, kani si Luke, grabe kayo si Luke ang iyahang paghatag o pagpanalipod sa integrity ni Pedro. Munang wala niya gi-mention nga si Pedro ang nanikbas. Si John, sa Gospel of John, gisulti yun niya, kini si Pedro yun ang nanikbas. Amen? Wala niya gisulti nga si Pedro ang nanikbas because human sa maong pagbanyaw sa itong Ginoo, gitawag si Pedro og prime apostle. Mo nang siya'y nagwali sa usa ka wali nakakabig og 3,000. Tawag siya prime apostle. Mo nang gipanalipdan wa gisumbong yang ngalan. Pero dito sa John, isulti gyud ni John si Pedro gyud nanikbas gyud. Hello? Napa mo diha? Anya ningon diha. Okay? Unya naputol ang iyang tuong dalunggan. Putol. Naputol ang iyang tuong dalunggan. Wala gyud kasabot si Pedro. Katong pag-ingong-igo na ng espada. Notice that after ani, human sa pagbayaw ni Kristo, survival na ang may tabo. Gugdon og ayo ang tanang Kristohanon og paningkamutan nga ma-eliminate ang tanang nagsunod ni Kristo. So survival sila, magtago-tago sila. Munang kinahanglan sila mga kahaymanan, mga kagamitan. Nga ilang ipanalipod sa ilang kaugalingon, magtago-tago sila mga kalasangan na sila magamit. Unya, literally maugyod na siya ang bot di pasabot, pero spiritually, dili na literal na espada ang pinakagikinahanglan. Paminaw kayo. Ningon diha mga igsoon. Verse 51, unya, si Jesus mitubag, husto na. Diba? Tanawa ra guni? That's enough. Pariha sa iyang gisulting igo na kana. O sa gisulti ni Lord, husto na. O gihikat ni Jesus ang dalunggan sa ulipon og naay og giayo siya. Sayop man ang panguna-una ni Pedro. Iyang una-una, hari man naman ni sundalo, proteksyon na to ni.
Tugyanan ko gani, natay espada o, niingon pa ko gani, nga uwa tayo espada, mo palitan. Nga naman, wala sila makasabot. Actually, masabtan nimo og ayo ang ipamulong kung imo na siyang i-aplikar. Kay information is not enough without application. In fact, information is useless without application. Ano daw? Kanang kaalam imo nga angkon, wala na ibili. Kung wala nimo gi-aplikar. Amen? Pag di na ma-aplikar, may igsoon, wala man ay bili nga kaalam. So, ningon sila, gusto na. In other gospel, ningon pag yun gani siya, mo gamit espada, mamatay sa espada. I remember we were in Mansasa sa among pioneering. Well, nag-ampo mi, naghinilakay mi, na imong pira sa among kwilyo niya, tutukan mi og puset. Anong saba na mo kayo? Unya, ang mututok na mo pusel, mga igsoon, naka-drugs. So, sunod na mong prayer meeting, amo na sirado tanang bintana, magsingot na nag-ayo. Unya, siradaan na ang pultahan. Inag-pray na namo, dukdukon og ayo ang pultahan sa gigunitan nga puset. After 7 years, 5 years naman siguro ang milabay or 7 years. Napusil siya o napatay sa ex-army nga retired. See? Ang mugamit og espada, mamatay sa espada. Sabta na ito, importante gid bitaw mga igsuon nga kanang atong kaalam, dili lang ang kay ato-ato lang. Nindot pwede po ang kaalam yun, ang Ginoo yun, mao'y naghatag ni anak mga igsoon. Nga naman na. Nga naman na mga igsoon. Nga magka-problema ta. Because maghuna-huna tang naatay kaalam nga mas labaw pa sa uban. Nag-ingon ang Pilipos 2, ayaw huna-huna ang labaw pa sa uban. Hinuon pagpaubos sama kang Kristo. Muna gingon sa Pilipos 2, mga igsoon. So, ningon si Lord, igo na ni. It means, hunong na taning panagbangi, hunong na ning piratyanay, hunong na ning dugo, paangkas og dugo. Because in Isaiah chapter 9 verse 6, Jesus is the King of peace. Siya ang hari sa kalinaw. So ningon siya, hunong na ni, dili na ni mao. So sa ato pa, ang gisgutan ni Lord, pag ingon niyo, palit mong espada, ibaligyan yung kopo, wala nila masabte. Gani mingon sila, Lord, di ano may duha. Giingan sila ng Lord, igo na lagi na. Kaya nga naman, sige, yun sila, di mao ilang mga pangunang-una. Nasabta na to. And sometimes kita naguna-una, yun tang pinaka-insakto na gining atong una-una. But sa unahan, sigurado yun kang maghilak. Sa unahan, sigurado yun kang na ay anihong kagulan. Sa unahan, mga igsoon na ang imong pagmahal. Kabalo ka, bisag ma-realize na nimo ang imong kasaypanan pag-abot sa unahan, mangita lagi ako magtaong i-blame. Because ang pride, mga igsuon, pag maoy mo dumala sa atoa, dili nato makita ang atong kapakyasan. Sige ra gyapon ang magsubay sa sayop sa uban, kapakyasan sa uban. Padayonon sa nato na. So, giingnan ni Lord ang nidakop unya mingon si Jesus sa mga kadagkuan, sa mga pari o sa mga opisyal, sa mga gwardiya sa templo o sa mga pangulo, sa mga Hudiyo nga miadto didto aron pagdakop kaniya. Tulisan ba ako nga nagdala man kamo mga espada o mga puspos o sa pagdakop kanako? Verse 53, matag adlaw uban ako kaninyo diha sa templo o wala ako ninyo dakpa. Apan kinahanglan ini apan ining taknaa inyo o sa gahom sa kangitngit. Apan kining taknaa inyo ha o sa gahom sa kangitngit. Na mga panahon mga igsoon, i-allow ni Lord ang kangitngit aron hatagan sila og hingpit nga kapildihan. Like sa pagsulong sa Northern Kingdom, mga igsuon ngadto sa Southern Kingdom. Sa kapanahunan ni Baasha o ni King Asa, ni King Asa. Ningon si Lord, gialaw na ako nga musulong sila nimo aron mahingpit ang ilang kapildihan, ikaw man mo pildi nila.
Karon kay nisalig mga sa Syria, gikuha nimo ang kwarta sa templo, gihatag ngadto sa Syria kay mangabang kasi ang kasundaluan aron nga mutabang nimo gira or aron ang hari sa Syria di na makikamigo sa Northern Kingdom. Dili na mahunong ang imong problema na kanunayon kag sulog. See? Gi-allow din ni Lord ang Northern Kingdom nga mosulog aron matapos sa hingpit. Mahukman sa hingpit. Na dili na sila magsigig panulong kay mapildi na sila, pero nihilak man siya, nahadlok man. Sometimes, i-allow ni Lord ang kangit-ngit, i-allow ni Lord ang problema, i-allow ni Lord na ang mahitabo, aron imo ng pildihon sa imong pagtuo, aron nga di na mosulong nimo. Ang yawa ko ingon, nagisulong na ko ni, pero pildi na ko, di na ko manulong na niya. Gawa ni si Pastor Ray Wednesday, kabahin sa kapildihan ni David. Ningon ang Bible, panahon katos pagpanulong sa mga hari. Si David, iyang gipadala iyang mga sundalo, wala siya miuban. Amen? Maunay ang iyang buhaton, wala siya may buhat. Nagpabilin siya siyang balay. Iyang mga kasundaluhan nakigubat. Siya po, paso-paso atong palasyo. Dungaw-dungaw, nakita niya sa Bathsheba, naanapod sa iyang gera. Nakigubat ang iyang katawan, siya po nakigubat spiritually. Nangay temptation. That is why doble iyang kapildihan. Pildi ang iyang mga sundalo. Siya po napildi sa sala. Napatang? Ano siya nanulong? Napadayunon na ito ang mga igsoon. So, gidakop nila ang atong Ginoo. So, kay walang man nasabti sa mga tinunan, wrong ang ilang application. Nakitinikbasa ni sila. Ikaw o ako, pag di ka makasabot sa imong pagkakristohanon, magpabilin gid-gihapon ka. Ingon ang Bible na mauna nga maulahi o ang maulahi maguna. Matinga kang mauberte ka na lang ka. Kaya wala man nimo tinud ka ang pagsabot o ang pagkinabuhi. Ingon ang John chapter 1 verse 14. O ang pulong na himong tao. Isa na, si Jesus, ingon ang John 1:1, in the beginning was the Word was with God, and the Word was God. Ang pulong Diyos. Ingon ang Watchtower ng Bible, ang pulong Diyos. Gamay nga di. It means tawo nga naay taas na posisyon, dili Diyos. Una mo yung Watchtower ng Bible, panglabay na ninyo. Ano po mong gagunit anang sayop na pagtulunan? Sunog ka na ninyo. So, ang pulong na himong tao, ang Diyos nagpakatao. Amen? Amen. Sa John chapter 1, verse 1, ang pulong Diyos mismo. O niya, sa John 1:14, ang pulong nagpakatao. Amen? Amen? Si Jesus nagpakatao. This morning, naminaw tas pulong sa Ginoo, kini nga pulong di pwedeng magpabiling pulong sinulat Biblia. Mahimo ning tawo, mahimo ning ikaw. Ang pulong imong nadungog, imong i-apply. Muna nga ang pulong mahimong tawo. Ay buntag. Bahala giinitan mo diya kay mas init sa impierno. Sayop mga igsoon. And that is why duha ka espada. Listen to this. Nay duha ka espada. Sa kinabuhi sa Kristohano, napot ang espada. Either gamito nato ang iya sa Diyos or gamito nato ang iya sa kalibutan. Gamito nimo ang kaalam sa Diyos o gamito nimo ang kaalam sa kalibutan. Ang kaalam sa Diyos nag-ingon, pagpasaylo. Apan ang kaalam sa kalibutan, ikaw may tarong. Ikaw may isakto. Ang matuli na ikaw may isakto. Amen? Ayaw kang sugot nga kung iton kag iti. Mga garbo man eh. Isang buwan, muhingit ni mo iti. Kung makitaan kang ligon ka nga pagka-Kristohano, gawa siguro Kristohano kang gatras abante. Di matuloy. Di buot gabi gatras abante ilalom sa kalubinhan. Pagkaugmas, buntag, naragat ko sa ilalom sa kalubinhan. Kaya pagpangalagas, ginawa, abante niya atras na po. Abante na po, atras na po.
Unsa naman na igsuon? So na duha ka sword. Spiritual o flesh. Langit nun, kalibutan nun. Kaalam nga gikan sa Dios, kaalam na yes kalibutan, mapasalagon. Depende nimo kasa nimo imong gamiton. But naay gipasidaan si Lord ningon siya, wa ko mi ani aron nga maglamanuhay mo, magagbayanay mo. Wala. Bisan puro Kristiyano, di gyud ta makinagbayan. Labi na ang wali kay ako naman. Now, alright. See. Okay, arita, Mateo 10, 39 hangtod sa 34 hangtod 39 mga igsoon. Mateo 10. Oy, mga igsoon, no? Ang pulong sa Ginoo marag offensive kaayo, no? Sakit kaayo. Pero samtang magkuyog patadawata lang. Kadi beta kanunay ay kay gayunan mga igsoon na mag-uban hangtod sa hangtod. Mateo 10, 34 hangtod sa 39. Paminawan ni ugayo mga igsoon. Muna di lang kita makasinabot. No? Kani atong pareho mong ulas Ginoo, tibok pamilya makasinabot. Pero naay membros pamilya nga naas Ginoo, ang ubang membros pamilya wala pres Ginoo. Di na makasinabtanay. Gawas kung uban na lang kanila. Kuyog na ko ninyo. Ano malinawon? Unsa? Paminaw ra ko ni. Ingot ang 34. Ayaw kamo paghuna-huna nga miani ako. Amoy padulo kayo igsoon kay ngit-ngit tere. Miani ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang akong dala kun dili espada. Tanawar ko ni. Ang kaguliyan jud ni. But di ni literal nga tinikbasay parehas na sabta ni Pedro o ubang mga apostoles. Gitikbas dayon tong sulugos pare kung hilabtan mo ng sakristan. May labot ka ng tigdaladal, harap na. Then, ingon ang 35. Hinoon, miani ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki sa ilang mga amahan. Ang mga anak nga babae sa ilang inahan, o ang mga umagad nga babae sa ilang ugangan nga babae, o ang labing mangilad nga kaaway sa tao, mauraon niya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Si Pastor Prima mga igsoon, kanang night time na igo lang yung kung naminaw niya. Maog yun na testimony na dito sa Manila, daghanang taga-dinhis Lourdes, pilagot niya. Kaya, yung mag-invite ko na itong Jesus is Lord. Di pagpamauli din munagin ang utok. Mauli na nga, mauli na. Lagot ang mga tao. Okay lang yun na. Walay problema. Ang pinakasubog yun, ang kaugalingon ng yung membros pamilya. Nga mga ingap, kawa. Labi na kayo, Pangulo sa... Sige siya, tutumang ko doon. Kaulawan, kaya nga naman yung mga ginikanan. Tungkol sa tungkar ko ba? Kaya, kung magtagay-tagay na yung mga ginikanan na may maray, ikaw, Pangulo ka kapilya, pero ka lang yung anak ko, kakabalong. Di, natandog yung karbo. Nikuli na karong natros balay. Tukon, gito na karon hamir, gito ron. So magkabangi na yun na. Nya kay ikaw talawan kasi imong pagkakristuhanon. Dili na lang ko, kimanok ko, maguba ko, pamilya. Di na lang ko musimba, palayason ko. Kabuhat na pastor ato. Rom sa mga bata, tulog. Sirado naman. Sirado na, oy. Ito nakatulog. Napay sabat. Naunsa na ka. Kaya kung dili ka mamarog sa imong pagkakristuhanon, di ka kadala nila sa tiilan sa Ginoo, kay ikaw ang katindog sa tiilan sa Ginoo. Muna'y dapat nato masabtan igsuon. Tanawar ang ginasilang na sila i-offer. O, tara, ato ka. Yung may mga muapas na may musimba, may kay amo naman ang nahalad, Diyos Ginoo. Panaad na ginanamo nga. Amo yung hatan ang Ginoo, pagsimba, matagad na domingo.
Sunod mo yun na sila. Wala pa sila kuan. Wala kay nimba to sila. Kay kuan mo yun na sila. Kanang ligo na sila pagka-Kristohanon. See? Kristohanon nga uya ikaw po yung unang nitugsok atong humba na mista. Lain kayo, no? So, bisan ang nagmatinudanon, maapil mo na. Kaya mo yung man ang ano nga na, si princess na nagmatinudanon, nung yung kinisikuan. Mga anak mo na. Amen? Ikaw, Kristohanon ka ikaw pag yung ganer. Ganer! Kasabot mo ganer? Kanang mao'y gagunit sa machine gun ba? Mao'y tigtagay! Wala, ganer! Mapad yung unang nahubog! Kaya magtagay, microphone mo ng baso, be. Di, madugay dito, mayon na dayo. Ako sang hula mo, kay uhaw kayo. Tagayan ako, no, mo. Dugay gyapon. Ako sang hula mo, nahubog. Nya Kristohanon! Ang kauban ng tagay di mga Kristohanon. Pero okay na din na. Katong gawin yung pastor, kaya nakwali atong niagi nga kini mga palahubog di ka sa langit. Ngano lagi ka, di ba Christian man ka? Wala lagi kay langit. Muna nga ugon sa gitudo ni Kristo, baroge. Amen. Sa pagwali sa pulos Ginoo, sa pagtudlo sa pulos Ginoo, wala gilubog tinaw, wala ka gihupay-hupay, wala ka gihapuhap, gibunal gyud og taman aron ta makasabot. Kay kung sayo pang atong panabot, sayo pud atong pagkinabuhi. Na may ubay mo, basta midawat ni Kristo luwas na. Di halatagay na ni, wala problema ni pagkasala, kaluwas na ko. Ako glad Nalimot ka nga ang grasya nga nagluwas na to atong gidawat diingon si Titus. Nagtulak sa atoa, nagtukmod sa atoa, palayo sa pagkadautan. Ngadtos pagkamatarong. Imbutag. Katuo mo, dali rang wali kay burn out. Launa ni ron. So, na magkabangi, mauna ni ang espada, dili ni ka ng espada magtinikbasay natural. Ang inyong mga hula-hula, magkabangi na. No. Reunion. Nga naman na sila, di na sila mo ilan na to? Nga naman na sila, dili na sila mo apil sa tuang. Adugo? Nung lain-lain mo na sila. Sunod reunion, maugyapon. Asa mo na sila? Simba mo sila, ano yung nagkuto? Sige, simba, agsara ni may tabo. Pagkasunod, asa mo sila? Simba to sila, mga Kristohanon mo gado. Asad din na lang. Nga na mo ganang mga moryo-moryo. Nga na mo ganang mga sulpo. Ano yung pinulungan? Pagkasunod, may mga problema, nagkabalatian, inyong gibisita, gidasig, giampuan. Pagsunod, reunion. Asam sila? Nimba. Asagdi lang na sila kay Panginoon man na niya. Tinud-ana naman na sila. Mapa sa taon niya, ala! Nidaog ka! Nidaog ka! Pero magpaanon ka, pareha ka, nababa ka na ako. Muna ako, pag-invite ko sa church, di na ko usbon ilang culture. Kung ilang culture magtagay, nabahala mo na. Kung, tinood bitaw. Na may gana ng mga culture, ulit, problema na. Kaya ako trabaho, hindi ka buta ko dito, magdasig ko, padoon mo sa Ginoo, pagpaligoon. Musugot na yung mga inyong balay, ito, balhinon ng TV, ito CR, balhinon sala. Hindi na pwede. Amen? Pero dili pwede. Kung maunay, gihatag sa Ginoo nga kultura sa paghimaya sa Ginoo, laho tayo na ito na. Nasabtan ba rin na ito? Ingon siya, wak ko ni Andy, arong magdala kalinaw, espada lagi. So di na mo magkauyon. Nya kay nag-uol siya ni mo, naglagot po kaniya. Gauyon mo. Gapariho mo!
Pero singkahan ka, naghilom radyo ka, nagpaubos ay ka, singkahan ako ka, nagpaubos. Peter and the dragon. Sa day mo, sigihan siya, bugwak o kayo, mutago na siya, lili na po siya, kaya wala ni bugwak o kayo, bugwak na po ng dragon o kayo, tago na po siya sa lidar na, di natin noon. Sige na yun siya, tago la, bugwak na po siya kalayo. And ang dragon ni Hunong nagbugwak o na amigo niya si Peter? Napa mo? Bugwakan ka dragon, gawas po rin mo pagka-Godzilla. Mudaog ka? Kadtong nagtinarong, maalahid pa nimo. Nimo! Ano ko itudlo? So, ingon siya sa verse 36. Kanin 36, no? 36. Ayaw lang yun ka, o pa, luya-luya. Kaya siguro yun na ang gamiton, nasulod si mong balay. Imong anak ba? Imong bambana? O imong asawa? Amen? Kaya ito, di pa ta Kristohano, tulong kasi mana di magtingganay. Pero ang Kristohano na, duha o 5 kaadlaw na lang. Amen? Nadyo na yung nga nga. Di mo tingnan ba? Yan, naman na. A time of peace and a time of war. Ecclesiastes chapter 3. Gusto pa niyang i-moment ang iyang kaguol ni mo. Niya mo gano'n siya di pa yung dayo. Okay na ka. Ayaw na pagkasod ko. Di lagi na may tabo. Pagpaubos na lang daan. Pangayot pa sa ilo niya. Paabutang. Okay na siya. Because ma-okay ram yun ang tanan. Amen? Kaya na si mong tapat. Galakot nag-ayo itong ni Ate na igubuhanin. Pero na-okay naman po. Naon sa day mo. 37. Ang nagmahal sa iyang amahan o inahan labaw kay kanako dili takos nga mahimong tinun-an ako. Imanggon mo sugod si Papa Pastor, marang di na lang ko. Hagip na, di takos. O niya, kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kay kanako dili usab takos mahimong tinun-an. For example, dunay anak nga abroad. Reliyoso gyud kaayo. Nga si mama o si papa, di ara dire, nagpaabot ng po din tao na ipadalagi kag abroad kaya pamalit o mga pagkaon paginanglanon. Si mama o si papa na Kristohanon man. Nya kay ang anak nga maoy nag-provide, ang anak nga nahimong breadwinner, reliyoso man kayo. Ma, musimba pa kanimo adto church. Di na ko magpada sa inyo ha. Ang nagmahal sa kaguling mong anak. Labaw kaysa sa Ginoo, di takos. Amen? Usahay, mag-sacrifice na. Total, o maputol ang source sa tao, doon na may source sa Ginoo, doon may tubod sa Ginoo, hindi maputol. Kaya magpaano mo na yun? Hindi na ko ganahan na magkalain. Magkalain lagi mo, magkabangga lagi mo, di lagi mo magkauyon, ba't mabut lagi ng time nga daob ni mo siya. And ma-realize siya, mag-testimony na ng mga igsoon. Ang kanasi ko sa una, tabangan ginana mo. Pero grabe di ay yun ang pag-ampo niya na mo. Munang naan may daharon sa Ginoo. Diba? Yung kanusa pa mga, anating hila-hila ko ampo-ampo, Lord, luwas siya, Ginoo, luwas siya. Luwas-awa pa ka na luwas. Daga sa imong pilan, ikaw siya kagpalayo. Kung saan man yung Panginoon nakawad to kay lami kay dito. Ya ikaw ka dito. Kung saan man yung pagkaon na rin nag-cake ka rin purple yam, lami kayo. Yung wala ka katilaw. 38. Ang dili mo pasan sa iyang cross o musunod ka na ko, dili takos mahimong akong tinunan. Natay mga alantosod. Natay mga lutos. Daotong ka, butang-butangan ka, tanan. Imong suklan, di gid ka mo pasan. 39. O kadtong maniguro, pagluwas ang pagaling kinabuhi. Kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi, tungod ka nako. Makabaton hinuon niini. Indutan ni no? Matapos atong kinabuhi, bang nangalagat tas Ginoo. Doon na yung kinabuhi mo ay katapusan.
Pero kadtong di ganahang espada, Pastor, di mo sugot akong bana. Pastor, di mo sugot akong anak. Amen? Yang mo chat na lang yung ka, Pastor, di ko kasimparon, di kinay tugot sa Ginoo. Ginoo pa eh, pasangin lang niya mo, Jim. Ginoo rin, pasangin lang. Bridget, Ginoo rin, pasangin lang. Kagawan? Ginoo, pasangin lang. Di yun, basta tugot ng Ginoo, Pastor, makasimba ko ron. Tarong po ka muna-una. Ginoo, pagiging na dito, masagot Ginoo. Noon sa tao na. Sa atang isyon, no? Magkabangin gina. Nga, masimba mga ano! Pa. So, sakti lang yun ko pa kay. Kanihan ko ang akong kalipay, bisyo, barkada, lahat may kukulo, di ko magatiman is kagalingon. Karon pa, mahigugma naman yung ko sa Ginoo, di man relihiyon. Sama! Okay pa. Sahay, namatan pa ka. Pero nadurugay. Hilanta ni mong papa. Dili pa, hiluton ka na ako. Huwag naghilot ka. Ginoo, salamat kinabuhi niya akong papa lon. Balik ang kalikod sa iyang panglawas. Di na nakutanaw ni mo, kaya katumod na ang luha. Munang ningon siya, ang dautan. Pinaagi sa maayo, di kay bungat ang kagdautan, mauba? Mauba? I-vlog pag yun, di mo. Igsoon, ngunit hana! Or imo pang abangan tong multicab sa barangay. Unya, abangan to ilang megapon. Tot. Palayo ko aning i-parking ari. Abangan pagit mo. Ngay mo ingon di mong kaaway tungod kay mo kong ipakaulawan. Tanang purok suruya, isinggit nga si kuan way sala ako rang ibutang-butangan gamitang megapon. Grabe no. Manimalos gyud. Manimalos gyud. Munang inig anha na diha sa Ginoo perti kang luyahag ugaha ka. Kapoy kay ning pag-alagad sa Ginoo. Ano man? Di ba day kakapoy imong kasing-kasing kabalo ka? Kung nahigugma ka sa katawo, bisag wa pa kay tulog. Mula ka pa kag tulog ka bukid, mulabang og mga subang daghang buaya. Kaya dasig, lipay, excited, kay nahigugma ka. Wa ka nahigugma sa Ginoo, kapuyon jud ka. Amen ba? Amen. Ang espada nga gisgutan mga John, Ephesians chapter 6 verse 8, verse 10 to 18, the sword of the Spirit is the word of God. Ang espada nga gisgutan mga igsoon, naman himan sa gira, helmet of salvation, breastplate of righteousness, unsa ba to? Katong belt of truth, katong sapatos sa pagpanangyaw, taming sa pagtuo, unya espada nga mao ang pulong sa Dios. Sa ito, bakit ang mga Kristohanon, ang atong espada, dili itikba sa dunggan. Ang espada nato igsoon ang pulong sa Ginoo. Ingon ang Hebrew 4 verse 12, the word of the Lord is sharper than the double-edged sword. Wow! Munang sakit lagi maigo ka kay espada ba yan eh? And notice nga ang pulong, sa batanan, pulong. Gusto na to, pulong. Sakit ni nga pulong, kay espada ni. Now, naingon dito, doon na sila duha kay espada. Either espada nga iya sa Ginoo, ang pulong sa Diyos, kaalam sa Diyos, espada nga iya sa kalibutan, iya sa reliyon, iya sa tradisyon, iya sa totoo, iya sa garbo, iya sa tao, iya sa katiguangan. Asa man ini ang imong espada? And kabalo ka nga ang espada sa Ginoo, tabas imong kasing-kasing ano, pag mali imong binuatan mo nang masakitan ka. Kung naglagot ka sa pastor, kaya nasakitan ka sa wali, ang Ginoo mo'y kalagote, kaya na makulong. Mo ka malagot ako.
Ikaw, wali diri ako lingkod diha, ako na pa yung maglagot nimo. Linggo ba ita? Espada man ni samad. Ingon siya mga igsoon nga ang pulong sa Ginoo mao ang espada nga masait pa kaysa sa duhay sulab. Atong basahon mga igsoon kay ug di gani kadutlan sa pagbadlong sa ginikanan. Pagbadlong ba sa anak kung ikaw ginikanan badlongon, ug di ka madutlan sa mga advice, di ka madutlan bisag paagian kag balatian, di gyapon ka kasabot, di gyapon ka madutlan bisag grabe ng kalisdanan sa kinabuhi, di gyapon ka madutlan. Ang pulong sa Ginoo bisan pa sa mo panagam. In Acts chapter 7, nagwali si Stephen, nanampong sila sa ilang dunggan. Nanagang sila. Pero ang pulong nakasulod na kasing-kasing, nakasamad na. Ano man, usap pa muli kayo maigo na. Amen? Pagpadong ni mo din sa church, nanampong nakadaas mong dunggan. Naunsa day ka? Sa mga nanampong na igo na ka, sakit na. Hello? Amen? Usap pa ka mo ingong di na ko sa sugton niya, nasakitan na ka. Pastor, give me, ma'am. Ha? Dili, ma'am. Ambot lang. Dili, ma'am. May di. Aray. Ayaw ka na anak, kaghanap ka isok. Kuya Dad. Isok kayo kinanaos Kuya Dad. Hebrew 4:12. Niyon sa daw? Ingon diha. Kay ang pulong sa Dios buhi. Muna bitaw na ka na mga Kristohanong sigbases, pulong sa Ginoo, na malandaw ni ini. Mag-away na sila. Ako buhi, apik ug manasigon. Kanang dili kay tigbasas pulong sa Ginoo. Sawa na lang. Hallelujah na ako. Kay nganong buhi sila apik manasigon. Kay ang pulong buhi. Paminawan ingon diha ang pulong sa Dios buhi og abdik og mas hait na ako buhi abdik og madasigon. Why? Buhi og abdik ang pulong sa Ginoo nga nimo. Nya mas hait pa kini kaysa bisan unsang espada nga duhay sulab. Amen. Manikbas man dayon ka nga di mo na maoy mong espada. Putol na itong dunggan ni tingala na itong sakristan, si Justin. Niya mo dulot kini. Paminaw ha? Paminaw. O di yung kadutlas pulong sa Ginoo ang butang. Ingon niya, mudulot kini hangtod sa kinahilagman sa kalag. And that is why ayo comfort sa tawo nya imo rang kaugalingong pulong. Ang pulong sa Ginoo nga mudulot sa kahilagman. Because doon ay mga taong lawom na kayo ang ilang depresyon, lawom na kayo ang problema, lawom na kayong balatian, kasinatian, patingon ang pulong sa Diyos, bisag unsa pa na kalawom, mudulunok ang pulong sa Ginoo, mudulot. Muna, o pagtatambag ka nga kay pulong sa Ginoo, talambagan po ka. O siguro imong itambagan, may mo tambag nimo. Dalami kang tambag, o niya makalit sa iyo, pagtuon siya. Nganaon ka niya. Nganaon pa niya yung mga pagtuon siya. Perti ulawa na mga igsoon. Napa mo niya? Diba? Magsabot na no? O malubat niya, muunong kagwali. O niya, malubat na niya alas 5. Wa, human po niya ang turong takawa mo ron. Mudulot sa kahilatman, sa kalag, o espiritu. Hangtod sa dapit. Dira? Hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kinauyukan. Grabe na. Joint marrow. Unsay lutahan, pastor? Unsay kinauyukan? Tanang bahin sa imong kinabuhi, tanang sekreto, tanang nakatago, dutlan gina, sudlon gina sa pulong sa Ginoo.
Munang nindot bitaw kayo nag-ingon sa salmo, gikapoy ako naluya ng utana ngano ang mga dautan ng dato. Apan miadto ko sa templo og naligo na dasig ag mibalik akong kalipay. Nga naman, pag-abot mo sa templo na pulong sa Dios. Nga bisag unsa kalawong mangimong paghilak pas lawom yun ang abdan sa pulong sa Dios nga mag-abot og kalipay. Wala laing magdalan mo kalipay ang pulong sa Ginoo. Sakit man ang sapsapan, no? Kanang putlan. Pero maunay paahagi mga igsoon. Akong anak taas na kay buhok. Mark siliit. Nang magwang. Taas na kay buhok. Sisiyag lang ko. Naanak lagi kong mayang itsura. Karong gitupihan man. Paglingin ako lang. Lingwag pa lagi ni siya. Tanaw lang. Sa papa na siya. Ganuhan niya. Ang gagiham katawa, Geraldo. So mas ni, kuha nang yung itsura niya, nyulok siya. Murag na fresh lagi ni siyang tanawon. Kaya straight lang tayo mo, pagka naputol, ni-wave magkamay. Hala! Na? Sakit ng sapsapan ka, sakit ng pakialaman ka, hilabtan ka, putlan, dun sa mana, sakit! Pero naghatag di ay nagkanindot ni mo! Usaha niya tagyatakan mong garbo, naghatag ni mo kanindot. Ay, pagkatingala, naunsa man na siya. Muro man nakalanganin ng itsura, panahon pa man sa homo erectus, homo sapiens. Gabaninsis. Pero baling gwapaan na yung asawa. Nalimot ka, nga kining pagpaubos, labaw pa ni sa itsura. Amen? Siyempre, gwapo na kung bana niya, imugmok ka, nagmagminyo na. Gwapo mong bana, di ka palitan bugas, ay palitan tanduay. Gwapo mong bana, pero di mutabang sa buloton sa balay. Gwapo mong bana, langanin yung budget, talaan magbarkada, pakayuon mo na yung palit o gatas, kay palit o bear. Gwapo? Napa mo diyan? Pagmata na mo. So, grabe gid ang word ni Lord. That is why, enjoy yung kay ko anang magbasa ko. Uni ini guman og basa nag-ampo. Kana bitang bowls of prayer. Kanang unsay imong nabasa mo imong giampo. Pag ingon dito James 4:10, pagpaubos o bayawon ka. Nya kabalo mo dili ka mapabusan. Unom na po kagbasa, piyong sa mata, Ginoo. Ulihi, tao niya akong kinaiyan, Lord, pagpaubos. Nga naman, sige kakampo, Lord, isaka ko, pauswaga ko, mapitaso na ka. Di lalo ka kayong ibulusok sa ilalong. Nakabasa na po ka. Nabasa na po ni mo, ugon niya ang babae, nakahikap sa sid-sid sa biste. Unom na po ka, Lord, ang akong ugangan, Ginoo. Kung di pa panahon, ngayon mo siyang tawgon, pahika pa siya sa sid-sid sa imong kahog. Nga. Nakigsulti siya, ni mo pinagis pulong, mubalos po ka niya istorya, pinagis pag-ampo. Kita kasi kira mo istorya, di mo maminaw niya. Lord, morning. Nanapod, Lord. Lord, diba? Lord, okay na? Harin ko. Nga naman ba? Hala, no? Pagkalisudan yun na. And you know what? Naa ka na sekreto nakita na. Ayaw lang kagsigig pagukod anang pag-uswag sa kinabuhi. O unsay gihatag ni Lord nimo, pinaagis ka alam sa pulong sa Dios. Dumalaha. Tarunga gamit. Nga naman, Luke chapter 16, kung di ka kasalikan, sa gagmay butang, di ka taga-agdag ko o daghan. Amen. Enya kung paulamon ka, dili mo ang pingipon. Di kay idaro na akong motor itong. Kaya na yung kayo ni gamit na akong motor, sira ka balinto. Kakita ka, Jacob. Kaya balinto mo. Pero kabalo mo, di ko masuko. Kaya masuko, naman ko ka na makasala. No? Makasala, ito yun, ako ka na. Pero ka na nga nang, sige nga na. Mga ka na palot. Kira ba ito? Kakita ka yung kabalinto nga na yung.
Eh, himuan o simintong kalsada. Aray, Diyos, kabatuan mo. So, di ko ng Luke 16, kung di ka kasaligas, mga puta, kadi mo. Kisabay mo hatag, kung kanang imo. Wala, yung ko'y kipangandoy, mga igsoos akong kinabuhi, nga mana ako, anin ako, yung anin ako, yung anin. Kaya nga akong pangandoy, kanang kalag na maduol stilas, ginoo, kaya di mo na akong pangandoy, yung Diyos may gabutang na sa kuha. That is why di ko magpalibad, o asa ko dadon sa ginoo. Naog na ay gusto si Lord na ipakuan sa imo. Di, ati man na lang na, gamita. Nagahapon mo igsoon. Kasi dagandagan tong broker niya, nabuthan og ligid. Nabuthan og ligid ng igsoon niya, nalimot ko. Naara siya sa multi-car. O naara siya sa sakyanan. Paano na siya, no? Kanang hinahinga ako kay makapalit ko, di mo na pwede madungan. Madungan, madainin mo ng mahal mong ligid. So, palit ko usa sa tubangan, sunod na po. Palit ko usa sa tubangan, sunod na po. Palit ko usa sa likod, yung naduha na, yung natulo. Nabutahan na po. Kabalo mo nga nung magkasigirat kabutahan, parang mahurot ng mga daan. Magka-problema, mga mahurot ng problema, kabilisan ng mga bago. So, nakapalit ko gahapon, niingon tong gataod, Sir, kung imong sakyanan daghang mo sakay, ayaw palitig baratuhon nga ligid kay doble imong alkansi. Tinuod man. Kung imong sakyanan, ikaw ra, sakay-sakay, okay na. Yung daghang sakay at palitig baratuhon ligid. Kapalit yun ko. Mahalon. Sabi na lang. At least na. Nanay, di na, pan ba? Nanay, magamit na. Basta lang. Basta kay kingon diyaw. Unsay, ihatag. At imana, ang pingin, alaga, ano. Kadi daw kahatagan, okay mo ha, kung dili ka kamaumuamping sa dili mo. Amen. Amen? Sa ginagmay lang ba? Hapit ito sa likod. Wingon na gikos mga papa, saman, tulungan. Kay, luoy taon, kay nas balong-balong. Bisag unsa ako, ada. Kaya di ilang yuta niya ng lakaw na po. Ako na una-una basin, o mo ni mission sa Ginoo na ko ba? Kay mabot ang panahon, matagaan ako magkuha. Kamo diha. Amen. Now, last thing. Katapusan na akong i-share ninyo. Samuel chapter 23, verse 9 and 10. Samuel. 2 Samuel chapter 23, verses 9 to 10. Nagisgot ni siya sa mga banggiitang sundalo ni David mo igsoon, dinita magtapos. Sugdo na lang nato og basa sa verse 8 o niabot sa 10. 2 Samuel chapter 23, verses 8 to 10. Paminaw. Kining chapter 23, naghisgot ni siya sa mga banggiitang sundalo ni David. Mga elite. So, usa sa panghinganlan gyud diha ang pangalan sa mga sundalo ug unsa ilang mga nabuhat. Verse 8 una ta, ningon diha. Mao kini ang mga ngalan sa mga bayani nga nag-alagad kang David. Mga man of battle gini sila. Di mo atras bisag unsang gera. And ang usa nila mag-inusaran, makigubat, makayara. Munang gitawag sila bayani. Diri sa tuwa ang bayani, kurakot. Munang lubong pa kada tong libingan ng mga bayani. Daghan kay nakurakot. Mao kini ang ngalan sa mga bayani nga nag-alagad kang David. Si Jose, Basebet, usa ka takonihanan, siya'y pangulo sa tulo. O nakapatay siya 800 katao pinaagi sa bangkaw sa usa lamang kasangka. 800. So 1:8. Ang sunod niya, mauni ang kurat kaya tanawa. Sunod kaniya si Eleazar. Si Eleazar, ang anak ni Dodo nga taga-Abu. Taga-Ahu. Kuyog siya, Abu? Aho. Ha? Aho. Kuyog siya ni David sa paghagit nila sa mga Pilistihano nga nangandam dito alang sa panag-away
apan misibog ang Israelita. Tanaw sa nako. Before ta sa verse 10. Kini si Eleazar, nakigsangka sila. Sulong. Si David nakigupat, kuyog si Eleazar ug ang kasundaluan. Ningon nga, ang ubang mga sundalo sa Israel ni atras ng talaw. Pero si Eleazar, niingon ang verse 10, miasdang. Wow! So na mo atras, na mo asdang. Ayaw kapag expect na mo asdang tanan. Amen? May kaon eh. May kaon ka siguro. Yun na. Dala pa plastic. Ni atras ang mga sundalo si Eleazar, ni asdang, ni forward. And niingon niya, ni forward si Eleazar, og gipamatay niya ang mga Kristiyanon hangtod nga dili na niya mabakyaw ang iyang kamot ug dili na niya mabuhian ang espada. Gipadaog sila sa Ginoo ni atong adlaw og ang gihimo sa mga Israelita sa pagpamauli nila mao ang pagpanguha sa kasangkapan sa mga Kristiyano sa ilang mga napatay. Paminaw ha? Ang gihimo sa ubang Israelita, igo na lang nanguha sa mga benefits. Pero panahon sa pagsangka, panahon sa pagpakig-away, nang atras sila. Amen? Pwede man sa may tabos itong kinabuhi. Amen? Sa inyong pamilya, muna-muna, gluhod og ampo. Ampo, Lord, blessing, blessing. Ikaw, di ka mapilog ampo. Inig abot sa blessing, be. Ikaw, di ay makuna. Ako ni, kini, ako ko, di ka na ako ni. Sobra ang pinilian. For example, na package niya po, ba, usa ka karton. Nya puro sinina ang sunod. Katong nag-ampo og blessing, diya sa mga kwarto ay mo panggawas mga ano mo. Di nasumpayan. And then nagkuya pamili na katiwo bili. Pagkahuman na mo pamili. Oy na mo, inyo ni sobra. What? Pareha ni mga Israelita panao sa gira silang tanan ni Andra, si David gibiyaan. Imagine ang hari gibiyaan. Ang mga sundalo nang atras. Di na pwede. Ang atong hari, the King of Kings and the Lord of Lords, si Jesus, walay mo atras, walay mamiya. Amen. Pamatutin na ikaw ang Eleazar sa imong hari. Amen. Ingon si Eleazar to na, King, managan man sila. Ubatan ka na ko. Kawalan doon mo, makikuban ko ni mo. Happy, kalipay, uban ta, King. Sabi niya, blessing nga, uban ta. Kawalan doon eh, tara, das. Ningon ang Bible, amazing kayo mga igsoon. Ningon diyan di na mabakyaw ang kamot ni Eleazar. It means na human ang gira nga si Eleazar nakabsag kusog. But niingon diya ang espada nga iyang gigunitan di na matangtang sa iyang kamot. Sa English, basahan ningon siya, the sword was stuck in his hand. Di na, kapantay mo anang bikugan, di na kanang mangiwit. Kana bitaw na sobra ka na mag-ulan niya, nabiglawan kag ayaw niya, magpilit imong tudlo. Ang tawag ka na sa mga ng kiwi. Dili sa inyo, ako sana? Ha? Maupod, ng kiwi. Ningon sa grabe nga gasilaog nga pinatyanay mga igsuon. Human sa gira, di na niya mabakyaw ang iyang kamot. Ningon ang Bible, di na matangtang ang espada sa iyang kamot. Pagkanindot nga sa atong kinabuhi, di na matangtang ng Biblia sa atong kamot. Pero kapag lumako sa itong problema, pati sa simbahan ng cellphone, di matangtang sa kamot. Pag mamadlo si pastor sa laan. Kinalisudan, igsoon. Iya man ka sa Diyos, iya ka sa hari, dapat makasabot ka na. Kabalo ka unsang espada ang imong gamitan. And dili na big issue because wingon mga dagko malang isipan sa sige, manggali isipan. Okay lagi. Wala problema kayong Bible na sa mong cellphone. Ba't kabalo ka nga nung giingnan kang ayaw? Because automatic ni nga tong kamot. Bisag di mo suguon mo i-scroll. Tanaw na yung pilay result sa Celtics o sa Dallas.
Uy, biyag bansin ko, pildi na rin. Nga-chat dito, nangaway. Pusta. Nga-chat dito, namutanas project. Imbes nagka-focus, paminaw. Pagbasa, ugmag na ba itong project? Well, naminaw ka na balaka ka. Sa una nang niugaya, medyo mamaniwali, brand out ni imit pa yun. Distraction tayo. Amen? Nindot yung kayo ng Bible, ang pulong sinunina, matangtang sa kamot. Because ang word ni Lord is ang success o ang prosperity nato. Ningon siya sa Joshua 1:8, ayaw kalimti ang akong balaod. Ayaw sugot nga mawala ni sa imong pagpanulti. Tundi kini adlaw o gabi, aron makabalok ka, maampingan nimo, may kinabuhi nimo ang tanan nga nakasulat ini. Magmadaugon ka o magmauswagon. See? Dili tanang kadaugan o pagkamauswagon, bungas panganing kamot nato. Ningon ang Bible, ug ang Dios naghatag og labihang dako ang kadaugan. Tungod kay ang espada na ang sa kamot. Ay mo sigig ampo dire kadaugan kung wa na mo'y pulong sa Ginoo. Pagpaabot na lang mo kapilihan. Because misa kung saan na itong pag-ampo, nga Lord, panalangin kadaugan, iuswag, Ginoo, lison man na kayo. Kaya ang Bible, di man pwedeng masayok. Ang Bible man nga pagpangitang ikarian sa Diyos. Ang tanan, pag kinabuhi yan sa iyang kabubutan, ang tanan idugang lang. Sa Old Testament, ayaw kalimti ang akong basahon. Turan mo kiniadlaw gabi, makinabuhi kas tang nakasulat yan eh. Ang tanan idugang lang, kadaugan o ang pag-uswag. And sa gubat, sa kinabuhi, matag adlaw, nakigubat kag saka, nakigubat kag balatian, nakigubat kag problema, nakigubat kag kawalan. Tanan na kag gubat, mo daog dakong insaktong espada ang atong gigamit. Amen? Here comes the lumberjacks. Tiguwang na siya, almost 70. Illustration na niya. Kay mo ni kasagarang kanang ng illustration. 70 na, kapintingali ang edad. Nga doon ay tao nga, isog, dagko kayong tao. Kunya kusgan kay siya, patanon pa siya. Iyang giingnan ang tigputol o kahoy. Tay, gusto ka makigkantes na ako, putol, tagkahoy, padaghanay, tagpilay na pukot. Ningan ang tatay, doy. Kasinatian sa pagputol dugay na kuaning ang trabaho. Atis nila na to, so kaputol sila. E nabantayan sa batanon na, sige siya taga, tumba, ato na po sa pikas, tumba, ato na po sa pikas, tumba, naniot ko sila. Nga, well, sige rin siya taga. Mabantayan niya itong tatay, nga inikatumba sa usakar kahoy, mo lingkod na po. Sunod, lingkod, pagkahapon na, ilang ihap, pilaya, nidaog ang tatay. Ningon siya, kalibog kayo! Bisan pa ako, expert na ka, kadugay na kaning pagpamutol, pero mas kusgan pa ako! Kalibog kayo, pareho rin mo po tagwasay, di gamit. Gingnan siya sa tiguang, kabalo ka doy. Inig katumba, mulingkod ko kay magbait. Tindog na po, putol. Pagtumba, lingkod na po ko, magbait. Dagan sa mga Kristuhanon karon, mas maduminggo ra ka mabait. Matag-adlaw manunta ka, nagbasa, nagbayad, naay mangutanan nimo ngano laging di mo ani, ngano lagi di ka katubag kay habulan. Katubag bare ka mga tuntuon, may basa-basa, wa kabalo ka sa napitan. Nasabtan na to mga igsoon. Until nga imo ning sination, di gyud ka katilaw sa natiliwan sa uban makalipay. Kanang ningon si David sa Psalms 119 verse 103 nga ang imong pulong o Dios mas tamis pa kaysa sa dugos. Literally ma-experience gyud di mo na. Kung naa na kay disiplina, bisag di ka ganahan, mubasa ra gyud ka. Bisag di nimo iampo nga Lord inita ko basta kay mubasa ra gyud ka, moabot mo time musiga gyud ka. And then maghinam-hinam na ka, niguman ako aning trabaho ron, inigpahuway ani ron, mubasa na ko. Lamian mo to chapter 9 ako. Ni atong gisgutan na. Lamig. Pero unsaon mga igsoon kung dili maong espada imong gigunitan? Pati ang pastor mag-alanganin nagwali.
sulti kay maigong pinabot. Lahi na nga espada. Lahi na nga pulong imong isulti. Niingon ang Bible, o niya, sa inyong pagsinultihay, katong inyong gamiton sa pagsulti, katong makatabang sa namati ninyo. Sunod instruction, unsa? Pag-awit ka mo mga salmo. Silos na may kantahon. Silos na may kantahon. Pag-drive og motor, sa tuwing nakikita ko, magkasama na tayo. Iinis ato. Sayaw-sayawan. And then, pag mukanta na gani kag, ano sa ito? Kanta ron nga, labod? Yung labod nga, kanta nga, ano sa ito na pagkuros? Millipedes. Ha? Luwasa, kaloy iya ko, gikapa. Ang uban na anak, feel kay ninang bitaw, Lord. Ako'y sakit, pero grabe ako kauga. Tanuga niya po, ikapa niyo po. Pero ikaw, luwasa, kaloy iya ko. Labi naman na! Ay, ako raw sa diri mga igsoon, sila to asa ni Gross, ako raw sa nabilin. And then, mauni ang problema dito, gabulag nami kay mga bata nasa boarding house, nasa sa hospital, ang communication, mauni ang mga payronon, mauni ang mga tambalon, mauni muna. And then, dili ako ang naibalatyan. Nya, sige ko, gibuntag na ko nagpaminaw kay imbis matulog na ko kay mawali po ko pagkaugma. Gibuntag na ako nag-aampo nga naghila ko sa Ginoo nga Lord, di man ni ako kay ako rang gangan. Pero kini nga awit Ginoo, pasinati ni sa akong gangan. Kay adto gani nga time hapit nang mubi. Kaya nila kay nagod sila. Kay hapit na mo ngayon na magpareha na sila kay moral ina na ko makaya. Diya ano bata? Di ka buntag ko. Kana kita luwasa, kaluy ako, o gikapa, kining, lawas, nagkinahanglan, sa kaayuhan mo, gaaga sa makuluhan, nag-ampo ko sa Ginoo. And Lord, i-fight na ako ang akong mga anak, i-fight na ako ang akong kaminyoon, i-fight na ako ang ministry, i-fight ang katawan, i-fight ang buluhaton, i-fight, daghan kong i-fight. So di ko mo daog anig lahi ng espada akong gamiton. Kung espada sa akong kaugalingong agnusyon, espada sa akong kaugalingong paagi, kaugalingong panguna-una, kaugalingon ng mga kasinatihan, kaugalingon, di ko mo daog anig. So ang imong pulong, maraming espada, nag-ingon pag nakahikap lang sa bistik. Lord, kung ang akong hugangan, makahikap lang sa bistik. Bisag sa sit-sit sa bistik imong gahon. Kung di pa kabubuton. Ingon sila ni marang-arang na mapot. Kaya nakakita ko sunod na picture, galingkod man dito. Galingkod sa iyang igdaanan. Hindi mo ito malingkod. Mga ulingon na mo. Amen? Karon, wala ko'y laktawan ani. Katong mga balaan na kayo o katong dautan kayo. Mabata kang mahamtong o kung sa atong posisyon, walay laktawan ani. Ikaw o ako, dapat imong pamalandungon o kayo, unsang matang sa espada imong gigamit. Ang pulong sa Dios, ang saad sa Dios, or ang imong kaugalingong gipati, kasuko, kalakot, pangluod, daghan man kag gibati. Luod kag ayo sa Ginoo, nga ano magkalod. Espada na sa yawa. Dili na kaalam, di na espada sa Diyos. And listen to this. Kabalo mo ko siya gitikbas? Dili ilong. Dili baba, dili liog. Dunggan. Dunggan. Oh, number 1, di maminaw. Basong dunggan. Kaduha, anong dunggan gitikbas? Usahay sa imong pinulungan, nakasamad, nakaangin ka sa uban. Muna din sila ganang mamati. Mamati pa dahil sila ni imong pinulungan. Mo naman niputol sa ilang kadasig kunta. Imbis ganahan silang maminaw. Imo magiputol, gitikbas mo nimo. Sulti magagmaot nila. Yan pa dyan, oh. Ang naa sa church, Kristohano na dugay na.
pagpangalagad. Iyang, sa ilang balay, nasa silingan na, grabe kayo ka, maakot, ayaw pag kinabuhi. Kadto na yung silingan nga, grabe ka, makasasala kayo. Nasang yawan, tinuod niya ako gagama-gamaan eh. Because this week lang na gisultis ako. Kadto yung silingan, nasangyawan og lain, nakauban niya sa church. So, gidala sa church. So, of course, kung una nga na sa church, gatalay ng Arios sa ngabil, sa dunggan, sa ilong, unya naligo og tato. Pag-abot na sa church, niingon pag itong yung Kristohanon ngayong silingan, nganong gipasimpa man dire? Nganong gi-invite man nimo? Nganong imo man ang gidala? Di na nako pangalan, kaya basin katanaw po ni sila. Kaya ang tag-live. Imagine na, Imagine na, ikaw may maputol. Ganahan siya mo daw, sige mong gitikbas, di maupulong. Discouraged. And sometimes, Luke 16, verse 9, ang mga tao nga iyas kangit-ngit, mas maalamon o mas makahibalo pang mugamit sa ilang panahon kaysa sa mga tao nga naa sa kahayag. Amen? Magmukhang ang mga taong walay Diyos, mas matarong pang tanawon kaysa nato. Munang humuli, makasabot ka, makamata ka mga iso. And be the Eleazar of your family. Mga uga na tanan, walay lami ang imong feeling, nagduduwa kag tinuod ang na Diyos, nasakitan ka na, giganid ka sa kinabuhi, ngunit ang pulong sa Ginoo, wala na'y kusog ibakyaw, kapoy na pag-alagad, pero di yun, mabuhian ang espada, pagkanindot kay nga anay ang kada Kristuhan. And so I don't pray na madasig ka. Giampo ka nako na mahigugma kas pulong sa Diyos. Because di na nimo ingno ng tao, pagdasig ba? Kung mahigugma na sa pulong sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo, maoy mo pakalayo anak niya. So kitang tanan need o pulong sa Ginoo. Kisa tingalan mo na. Caridad. Pilay edad? 91. 91 si nanay. Pero mas kabalo siya sa mga title nga akong gipangwali kaysa naglingkod sa tapat nimo. Mas nakasubay siya. Because the Bible says, ang prophet tinahod. Gawas lang sa kaugalingon yung dapit. So sige silang gaabang, sige gahuwat, kay kandihay manay. Onya, 91. 91 ang edad. Si nanay, dugay na kayo na Kristohanon, pwede na siya maglingkod. Lord, abatan siya, kung nasa primo ka, okay na po. Pero wala ni hunong ang paglambo, pag-uswag sa Ginoo. Amen. Sa edad. Because sa tinguha na nga ma-bless ko anin, kapaminaw pa ko anin. Kita, o kita kabot, ang 91, di pa kita makaganahang maminaw. Aray ko. Launa na direct. Duha ka una ba? Napa mo? Hinaot mga igsuon na wala tayo gitawag og misconception. Sayop nga panghuna-huna. Kaya sigurado ginasayop ang imong pag-apply. Amen? Sigurado gina. Listen to this. Sa kinasing-kasing, makigsulti ko sa imong. Lisudan kayo mga igsoon. Kung commander ka sa mga sundalo, magdala kag sundalo walay mga armas. Because dili ka ka-focus sa imong target, gahuna-huna kung kakunsaon nimo sila pag-protect. Because they cannot protect themselves. Kaya wala sila yung mga armas.
Lisod ka. Sagi kaingon ko na, pag di ka nakatabang, nagpabugat ka. Because bugat kayo ng container, unya imong ingon imong anak, nak, ikaw dalaan ng usang container. Sige pa, ako'y dala pa, be. Nya, kung gusa ko pa, nadubli imong pabugat. Hopefully, sa pamilya, makasabot mo. Nasa inyong pamilya, kagaan mo. Dili na kay si mama, si papa, ray gaatubang anang problema. Makagaan na di kay makaalalay kita. Yung mo balibad na gani ka, na, kaya baon ni mo na, ma, ayaw naman. Kaya gitagaan ko ni Pastor, 100 gapon. Di kay, ma, gumaya ko rin. Gangi ba? So, kung di gani ka kapagaan, nakahatag ka kabukat. Nakasinabtan na yung mga igsoon. Lisod ka. And hopefully, makasabot yun ka. Dili lang si Pastor mo, oy, maggunit sa pulong sa Ginoo. Basahon nimo ang Nehemia ni Ingon. Samtang nagtukod sila sa pader, ang usang kamot gagunit sa rodila, gagunit sa martilyo, samtang ang usang kamot gagunit og espada. Dili rason nga busy ka sa trabaho, unsay trabaho nimo. Pulong sa Ginoo ang priority nimo. Kay ining abot sa pagtapos sa kinabuhi, pulong sa Ginoo atong mabalon, dili nang atong na diploma na ang in situ, in situ. Pulong sa Ginoo mga igsoon. Amen? Kamong niya nga music team. Namungisira mo inig pangutana, Pastor, Bible reading mo? Hindi, Pastor. Manang sa mungisira mo? Amen? By the way, okay mo kamoy mag-lead rin. Nyanara mo diha. Lukso mo. O mag-lead rin. Look, dahil ko na daw ang Diyos. Pero di mag-lead. Masa di kalain na pagsimba ka rin. O na kaya. Amen? Yung kasagaran na bagay. Ako nabantayan. Sa'yo ang mga lyrics. Sa gakumpos. Muna ilang usbog. Awit dito nga, o Diyos kami, patawarin sa aming sala. Ang Diyos na ipasalilan. O Diyos, gipasaylo na kanamo sa imong sala. Amen ba? Na, hide me now under your wings. Di na nako sumpay. So, misconception always leads to wrong application. Amen? Ang imong pagkamatarong diha ni Kristo sa iyang mga pulo. Ayaw sundog-sundog sa uban. Kaya dili nimo mahukman. Wa kay mahukman. Diha ra ikaw ug ang Ginoo. Di ba kaniadto gay mingon Pastor, na ana jukos malakay. Wa pa naabot sa malakay treated. Salamat ko mo kasabot ang verse. Uy, nga na yung pastor, na dyan ko si Karaya. Karon pamutan ni mo, asa naman ka? Naundang lagi, Tor. Tor na lang. Naundang lagi, Tor. Lagi ko sa Tor. Naluya lagi, Tor. Si pastor, wala naluya. Pareho tang luya. That is why na I word nga discipline. Parihan ang kaon ba? Lamig kayong ikaon, pero kay high blood naman ko. Disiplina ka. Ayaw ng royal, coke na lang. Taas yung sugar, mandeng. Na? Amen? Disiplina. Na-order na po ko ang kanang sugar test. Kabisa ko sa ako na kung kakon, ano ko, hindi ko na ko. Basig na sugar hills na ko. Nga na ba ang sugar? Daghan na kayo. Ano, bitaw, disiplina man gini sa kagalingan ng John. Wala ko nag-ingon na sayop na lang ng mag-Facebook, mag sa cellphone. Disiplina lagi. Uy, minsan taas-taas na kong time. Basi makatulog na lang uron rin pag kabasa. Magbasa sa ko. Inga na, disiplina kita. Why? Because ang gipangandoy sa hari nga naay mo upan ni Asgubat sama kang Eliasar. Muatras na ang tanan. Pero naay ni kuyog niya nga gagunit gihapon sa pulong. Nagagunit
og dili matimbang nga gidakon sa kadaugan. Mudaog ka og wa kay espada. Iman ini, mudaog ba ka og wa kay espada. Sila nga may balatian, nagduko, nagpaubos og Lord, ang imong espada, ang imong sad, ang imong pulong nga nag-ingon Ginoo. Nakabaton sila kaayuhan. Kadtong nakabaton o grabing kawalad anting bayad nas exam niya. Lord, nag-ingon kas imong mga pulong ikaw mag-provide. Gibayang nila ang espada, ang pulong sa Ginoo. Pero dili man mao nga espada. Saan na lang Lord, di na pahulam si pastor. Saan na lang. Amen? Papuli mga igsoon, dili lang kakutob sa amin og ngisi. Nakasabot ka og ayaw og may resulta na sa insaktong pagkinabuhi. Kay ang sayop nga pagsabot mo resulta kanunay sa sugwahe nga pagkinabuhi. Misconception leads to wrong, will result to wrong application. Pastor Christian na gina siya, sayop, ngana lagi siya, awat na kabalo. Kung nakasabot ba na o wala? Kay base naminaw na siyang Pastor Jonas giing nang ayaw. Naminaw pod og pastor, reverend or apostol nga niingog ukira. O siya kani? Kuan na kanini? Apostolis na ni Kristo. Si pastor rahin ko. O ingana. Isod kay nga. As I said in lain magitan paagin. Kung naay problema ang church dire, suway mo tanaw, susi sa upang church. Kumusta po? Amen? Hopefully. Masab na nato. Kabalo mo, gi-bless tas Ginoo no? Itagaan ta dire o kanang paagi sa transportation. Pero doon ay mga pastor na mo ingong, ano? Sundoon man sila, anong kaon na sila? Ano? Ang Robinson, nagpadala og sakyanan libot aron mosundo at umato Robinson mananaw sini wala so kana mga church member ganan na sila manimba dili na sundoon moato ra sa church sayo mga panghulog although sakto na pero kung tagaan makagsakyanan ni Lord para ibot ang rasgrahe amen katong donkey nga nakakita tong to ang tag-iyas donkey og Himalaya giun sa maniya. Ipasakay niya sa dangke, ginala dito sa tambalana. Amen? Katong na yung mga motor. Brad, sulay tag ko. Karong hapon, Brad, Domingo. Kanyang Domingo hapon. Invite ko na kanako, niudto ta. Kasi ito niudto. Ako ay bahala. Pero sa iyo, tagikan, Brad, nasutsot. Kaya mapit sa ta. Sige. Ni ko, kanakong motor, yato, kanakong mapun ito. Huwag lagi kagailin. Sa okay na, malinis ay ta. Samri. Kuratan siya. Kidala ni mo dire. Pagkahuman, Brad. Sunod Sunday, Brad. Ani ka punta. Ay, nagong simba ni church. Simba ron. Ginoo yan. Kaminas pulo sa Diyos. Nga to sa ta. Hatod ni mo sila. Pagkasunod Sunday, Brad. Tagam na ka? Naon ni mo? Ay, ganda. Di kay. Wala ara. Pawala ara tatanan. Amen? Huwag mo rin wa man lagi sundo ka sa isin. Itong mangumpra, kung na tuyo mo, ginimaan to. Inganaon. Niya nga nung kitagaan, nagkiprovidean man kaana. Kung gigamit nas panginabuhi, ganun di man magamit para sa Ginoo. Amen? Hopefully, matarong ning atong huna-huna mga igsoon. O makabaton tag saktong conception. Right? Conception sa pagsabot nato sa pulong sa Ginoo. Aron na nga itong pagkinabuhi, mainsakto, mahal. Nagaampo ko sa Ginoo mga igsoon nga kitang tanan. Wala na'y mag-indigay sa usa, magkadepende sa usa. Kitang tanan, magtrabaho sa atong kaugalingong relasyon sa Ginoo. Close your eyes and let's pray. Lord, daghan kang salamat sa mga pulong nga among nadungog karon nga kabuntagon. Nagaampo ko, O Dios, nga kining mga pulong matawo ug mabuhi sa among mga kasing-kasing. Nagaampo kami, Lord, nga sa matag gubat sa among kinabuhi. Makahibaw kami nga dili sa kalibutan, dili ang mga butang sa kalibutan. Dili, Lord, ang mga butang sa kalibutan mo ay among gamiton. Dili ang espada
nga mao ang unod nun. Espada sa garbo, espada sa mga prinsipyo, kundili ang imong mga saad, ang imong mga pulong mao'y among gamiton, na magatubang kami makigubat sa balatian, makigubat sa problema, makigubat sa kawaladon, makigubat sa kabugat, makigubat sa kasakit, Ginoo. Tabangin kami, Lord. And Father God, dili kami kanunay mga kauban. Apan mo, Lord, ang ikaw, o Diyos, mao'y dili mahimulat diri kanamo. Pareho kaming sanga. Pwede nga ang sanga maputol o malayo, mabalhin, mahimulat. Apan ang sanga dili pwede maputol diha sa punuan. Pwede kami magkalagyo ingon nga sanga. Pwede kami pwede mahimulat diha kanimo, Ginoo. Pasalamat kami ng Diyos sa kinabuhi sa among mga kabataan. Padayon ang imong pag-provide, Lord, para sa ilahang pundasyon sa pagkaton, Ginoo, na mo karon na gitrabaho sa likod. Salamat, Lord, nga ang among mga bata, Lord, magtubo silang tinuod nga langitnon nga espada ang ilang hinagiban nga muasdang sa pagpadayon sa kinabuhi. Salamat, Lord, nga kaming mga batanan o kaming mga hamtong, o Diyos, padayon kami, amahan, nga magtinguhan, na ang imong mga pulong mao'y among gunitan. Na Lord, sama kang blessar, saglit na may kabakyaw, o gana kaayo, luya na kaayo, o kapoy na kaayo. Wala na'y mahimo. Apan Lord, di namong mabuhian ang espada. Apan midukot na ug ayo ang imong mga pulong sa among mga kamot. Salamat, Lord. Tanan ng mga kinabuhi, ay gugma o kayo sa imong mga pulong. Salamat, Lord, na ang mga pagsulay o problema nga nisulong naman, makoy paagi nga makakita kami kadaugan. Salamat, Lord, nga among kawalan, Lord. Hoy, paaging makakita kaming datot kakatag-iya sa among kinabuhi. Salamat, Lord, sa among pagpanaw sa mga kadalanan. Dunay Diyos na nagbuhat sa langit ug sa yuta, mao'y nahimong bodyguard na nalipod, nag-atima, nag-amuma kanamo. Nagaampo ako, Diyos, kapadayon ang pag-uswag sa imong mga katawhan para asa man ang paglambo sa mga structure, sa mga project na natuman ang iampo ang mga project. Pero walay paglambo ang talat, Ginoo. Nagaampo ko, Lord, every time iwali imong pulong, imong presensya maliho. Ang imong gahom makita namo sa among taliwala. Salamat kaayo, Lord, nga ang tanan mahinangkon na nagdawat sa imong mga pulong. Salamat nga ang tanan kat-on sa pagpaubos. Magwalali, igpaminaw, kaming tanan, may labaw na mo. Kat-on kami sa pagpaubos. Salamat, Lord, nga dili mo labay kawa ang imong mga mensahe nga imong gihatag diri kanamo, Lord. Sa tanan nga mga kinabuhi nga ni Ginoo, hangtod kanos aman ni kutok ang imong pagpangga o pagkatiman. Walay adlaw na dili namo ikauban, Ginoo. Salamat, Lord, sa among mga problema may kahumanan, sa among mga kahadlok na kamaglikod, sa among mga kabalaka magpuli ka sa paglaom o excited na nagpaabot sa imong tubag. Salamat nga ang among mga pag-ampo na abot diha sa imong trono bisan dili unta kami tapos. Ug salamat, Lord, nga kaming tanan naka-realize na ang tanan namong nahugtan imo lamang gitugyan diri namo aron dili kami magpapagarbuhon, Ginoo. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Magapanindog ang tanan mga igsuon, pabilin diha sa presensya sa Dios. Hallelujah. O Diyos, ani